Hinatdan sa mga butang sa kalambuan o kauswagan. Hinatdan sa mga maayo, makugihon o mabiabihong katawhan. Hinatdan sa mga bahandi sa dagat o kayutaan. Hinatdan sa mga grasya, gikan sa kahitasan. Kini ang lungsod sa Hinatilan. Mga suruyan, ako si Matt. Dinhilan sa itong programa nga para gyud nato mga lagan. Nga ganahan o hilig kayo mag suroy-suroy! Hinatdan ka Hinatilan, hinatdan ka Hinatilan. Kung kamo nangita og lugar nga layo sa kabisi sa syudad, daghang lugar sa lalawigan sa Subo ang perfect para mag-unwind, relax, and to pamper yourself. Susama na lamang sa lungsod nga atong ilalahon karon. Ang lungsod sa mga manggihatagon, ang Hinatilan. Welcome sa lungsod sa Hinatilan. Daghang kog expectation pag anhin ako sa Hinatilan. Like, saka sa bukid, makigabi-abi sa mga katawhan dinhi o musuway na po sa ilang klase-klaseng panginabuhian katong hot weaving nila, katong maghimo og magay nga himuon gamiton himog pisi, unya mutilaw sila mga delicacies katong sinakol o palagsing nga lami gyud kaayo. O gusto ko matupod sa ilang mga gipasigarbo pa nga mga waterfalls, beaches o kato ilang marine sanctuary. Upat ka oras gikan sa syudad sa Subo ang kinahanglang biyayon para maabot sa maanindot nga lungsod sa Hinatilan. How to get there? Adunay duha ka ruta paingon sa Hinatilan. Mamahimong mobiyahe via Barili o via Oslo gikan sa sentro sa Subo. Pinaagi sa private vehicles or mga bus gikan sa South Bus Terminal. Ang lungsod sa Hinatilan ay katulo gikan sa pinakatumong nga bahin sa southwestern part of Cebu. Kaniadto ang Hinatilan sa lamang ka baryo sa lungsod sa Sambuan. Apan sa pagdagan sa panahon, nagkadako sa ang population niini. Hangtod na recognize kini isip usa ka lungsod. Hinatilan usa ka lungsod nga probinsya gyud kayo diri sa Sugbo. Anya nindot probinsya kanang tawgon nato og probinsya gyud nga lungsod. Mingaw, nindot ang hangin, presko, wala kay krimen, wala traffic, unya kaila kadaghanan sa nagpuyo sa Hinatilan. So nami pidto ka lungsod nga biyato pidto ka lungsod nga grotto na pud mi diri sa town proper among simbahan karaan pod St. Gregory Parish Church ya naay kining Millennium Park overlooking sa Negros. Karon adunay 14 ka mga barangay ang Hinatilan ug 95% niini anay makita nga limestone, shale ug sandstone. Usa pa, interesting nga topic ang history sa usa ka lungsod. Kun nila pa, we cannot move to the future if you don't know the history. Matud sa sulti sa mga katiguangan, sa pulong nga hinatdan nagagikan ang kasamtangang ngalan sa lungsod sa Hinatilan. Apan na usab kini tungod kay nagsilbi nga usa ka tongue twister para sa mga Espanyol ang ngalang hinatdan. Sa unang panahon sa Katsila, ilang ingon nga ang pare kano moari diri para magmisa matag Domingo. So mo na ilang gikuan nga hatdan og pare, hatdag gamit sa misa kining lugara. Mo na tawgon og hinatdan. Hinatdan nga lugar hangtod gitawag og Hinatilan na lang na shortcut ang giusaw. Susama sa ubang lungsod sa lalawigan sa Sugbo, ang Hinatila dunay simbahan nga puno sab sa kasaysayan. Kini ang St. Gregory the Great Parish Church nga gitukod kaniadtong 18th century. Kanus-a man kini nahimong parokya? Nahimo ang church namo dinhi nga parokya nga mga 1847 kay sa una nga mo jung mother church ang Sambuan. Ang mga pari nga na-assign sa Sambuan mo anhi dinhi sa simbahan dinhi mura pa ni siya og kapilya gyud dinhi. Kapilya pa gyud ni siya digyo pa ingon og matawag og Sambuan kay gamay pa man siya nga kuan di man gyud siya inyong parokya. Katong kapilya pa siya unsa to siyang mga tuiga ka? Mga 1820s tingali to kay kuan man kanang nahimo gi-erect ang kaning siyang belfry is 1828
nya katong di ko kahinumdum ug sa tong tuiga nang naa diha nga nang date nga naa din ha mo na siya mo pag-erect tingali ani ang simbahan jud. Kano sa amin siya na imong parish? 1847, mga 1847. Kaya ang record na mo sa bunyag nag-start siya og kay late 1847 naman siya nahimo nga parokya. Ang amo nga record sa bunyag nag-start og 1848. Pero itong sa 1848, ang record sa bunyag, wala pa yung mga apelyido, puro pangalan. Ngalan, silbi duha ka buok ang ilang ngalan, ana, nga gi-record sa libro. Nag-start og mga nanay apelyido, mga 1850s na to siya. Muna siya ikuan sa himo nga record sa amo ang bunyag. Ma'am, isip usa ka hinatilanon, unsa man yung reaction of feeling mismo si Pedro Calungsod gikan sa inyong lungsod? Malipay gyud kay ingon man nga tagahinatilan gyud pero bisan pa og wala pa gyud sa ingon og nga dinhi gyud siya na kuan wala gyud fix wala klaro kuan man siya nga tagahinatilan nang nalipay sad mon me kay tagilungsod namo nahimo ka Santos na may tigpangamanan namo padulong dito sa langit tabang. Naamis gihapon ko silang church kay naagya po yung mga nato nga made of limestone, coral stones nga maayo gihapon pagka-preserve sa mga tagdumala dinhi. Sa akong paglibot-libot sa simbahan, nakakuha sa akong atensyon ang labingdaan nila nga bell tower. Ako kining gisaka hangtod sa kinatasan nga dapit ug didto ako nalantawan ang tibuok view sa poblasyon sa Inatilan. Takaron sa kinatumyang bahin dinhi sa bell tower sa maong simbahan. Nya napo diri nahimutang ang ilang functional pa nga bell which is 1831 pa. Hantod karon ila gihapon gigamit. Although nay mga bells nga tuuban sa ubos pero I think wala nila ganita kay crack na. And so far kani ato nakita karon mora ni ang pinakalig-on pa nga nagpabilin. Makita gikan sa bell tower ang munisipyo, Millennium Park ug ang Hinatilan Public Market. First time na ko musaka atong ilang bell tower nga tumoy gyud kayo nga perting taasa. Kasagarang bell tower nga ako masaka naa na ginang fear, kahadlok sa height. Pero at first ma-feel nako ang kahadlok pero for the second time nga musaka nako murag magkaanam na og kawala nya ma-excite nako and then gabot nako sa tumoy mas mawala pag yun kung makita nako sa view gyud sa tibuok poblasyon. Nya ang hangin, nya ang mga katawhan, ang mga langgam nga magagiagi. Sa kilid nga bahin sa gawa sa simbahan, makita nato ang shrine ni Beato Pedro Calungsod na matod pa sa mga lumulupyo nga usasab siya kahinatilanon. Naami kuan kanang groto ni Beato Pedro Calungsod kay usaman sa mga posible nga diri gagikan jud si Pedro Calungsod kay naamay mga kalungsod diri sa Inatilan. Anya adtong panahon na 1670 di pa lang gyud may ka-trace kay wala naman toy records pero mga as kinakaraan na namong records na mga 1800s na anay mga kalungsod ang nagpuyo sa Inatilan. Kung mangutana ka kung say sa pagkakaroon active naglihok yun ba tungod sa preparation sa canonization ni Beato Pedro Calungsod. Doon ay association diri kanang Beato Pedro Calungsod Devotees Association. Siya ay kini kapunungan na karon mo ay nag-lead sa kalihukan ba. Pipila ka lakang gikan sa simbahan atong makita ang uban pang kabilin sa lungsod, ang bantayan sa hari o watchtower ug ang Puerta de la Marina. Susama sa ubang lungsod sa habagatang bahin sa Sugbo, ang Hinatilan adunay mga watchtowers. Mao ni ang bantayan sa hari og kada lungsod nga tumadtuan aduna gyud mga ingon-ani ug gitukod pa ni panahon pagyud sa mga Espanyol para pod ma-detect nila ang mga Moro invaders nga moatake sa ilang lungsod.
Mao ni ang Puerta de la Marina ug kini nagsilbing gateway sa mga fishermen ug mga beach lovers nga ganahan mo adto sa dagat ug gibaba mo nga panahon pa ni sa mga Espanyol. Na atong sudtod. Imagine hantud karon ang mga limestone ug coral stone nga ilang gigamit na ara gyapon nagbarog. Imagine na sa unang panahon nga tibuok padung didto ilang gikoral. Ug mora ni nagsilbing gateway para padung sa dagat. Nahimuot ko sa rich culture and heritage sa Hinatilan. Ug sa ato pagbalik, magpadayon ta sa atong heritage walk ug atong suruyon ang uban pang mga kabilin dinhi sa Hinatilan. Mabuhay ka hinatilan. Hinatilan, pinangga ka hinatilan. Hinatilan nga pinili. Ang Hinatilan doon ay pipila ka mga heritage houses nga gipreserve gayud sa pagpasapasa sa mga henerasyon. I can say nga ang ilang heritage grabe pagka-preserve. Hantod karon na gihapon ato mahikapan, ato gihapon makita. Unya grabe kalig-on pa. Mo ni ang Casa Real, ang seat of government dinhi sa Hinatilan ug mao pud ni ang nagsilbing ancestral house sa ilang kapitan del barrio kaniadto nga si Herman Ferraren. Si Justiano Ferolin ang labing unang kapitan del barrio sa Hinatilan ug ang unang nakalingkod sa Casa Real. Ang ancestral house sa mga Ferolins. Lain na sab nga heritage house ang akong giduaw ug ako nahinabi ang anak sa labing unang babayeng vice mayor sa Hinatilan ug ang kasamtangan nga nagbantay sa ilang ancestral house. Daan sa mga istorya ninyong ancestral house kanus am ni natukod. Walang ko kay ba ang nagkanus ang tuiga. Kanang gano'n din ang anhi din he. Sa 19, awan ko noon mga 17th century. Mao kuno kay ila Manilas ko as bato. Kinsa man na panag-iya aning ancestral house ninyo karon? Ang kuan dyan ay sinugdanan ang Firulin, kan Pedro Firulin. Ang Pedro Firulin ko ay malaka ng kabisa di barangay. Itong panahon. Kaning mga paraning flooring, kaning mga haligi, made of tugas gini siya. Tugas din ng mga haligi na kanang Kaniyang atop. atop nipa. Nipa. Adili ang nipa saksak. Ah, saksak. Sa pagkakaroon, nay, nabay namuyo dire. Kinsa mang namuyo dire. Aside nimo. Ako na lang. Ikaw na lang. Ako na lang. Kami mga, kung ano may kaigsuon, kanang lima. Lima may pito man kuno ni kabuok niya, lima kabuok ng buhi. Niya, kanang, naghinay-hinay ko rin, din mamuyo din. Karon kay namatay naman akong tulog kaigsuon. Sa pagkakaroon, ikaw may nag-atiman aning maong ancestral house. Ako na lang. Ako may naaga po yun. Kaniadto ang lower part sa balay nagsilbing classrooms during the Spanish era. And speaking of classrooms, One of the pioneering secondary schools in the South, ang Holy Trinity College. kining maong eskwelahan kanhi nagsilbing isip activity center of the parish church ug usasab ka balay tambalanan panahon sa Japanese occupation. Ug hangtod karon nagpadayon sa paghatag og edukasyon ngadto sa mga Hinatilanons ubos sa pagdumala sa mga kaparian sa lungsod. Ang tanan, o hinatilan, hinagtan ka hinatilan. O hinatilan, hinagtan ka hinatilan. Hinatilan, mabuhay ka hinatilan. Mabuhay ka hinatilan. Pipila pa lang ang atong nabisita sa Hinatilan ug base sa akong paglibot-libot dinhi, akong na-realize nga among lungsod puno sa mga bahandi nga angayan lang gyud nga ikapasigarbo. Ug daghang pa ikadalit ang Hinatilan nga angan ninyong atangan sa sunod episode. Dinhi lang sa Suroy-Suroy Hinatilan.
Balhibos pa. Sira. Then, please, teachers. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Mga Surayan, like us on Facebook and follow us on Twitter.